Yo, what's up mga goy? Welcome to a new episode of the Bugoy Explain. Today, ako i-explain sa inyo kung unsay historya ning kwarta. Sukad pa sa una, ang kwarta gid mostly ang gabuhi sa atoa. So kung wala tay kwarta, ambot lang. Usa siguro ta sa mga unfortunate nga tao. Walay balay or walay tarong makaon. Anyways, bitaw sa unsa na istorya ning kwarta? Ngano na man tay sinsiyo or paper note bill karon. So magsugod ta sa panahon nga wala pa maimbento o wala pa nakunahon na buhat o sinsiyo. Mao ni ang panahon nga uso pa ang trading or bartering system. Example, tag-iya kog humayan, so na ako'y bugas, ikaw tighimog sapatos. Unya ako nanginahanglan kog sapatos ug ikaw nanginahanglan pug ka og bugas. So we made a deal, nihatag kog bugas, nihatag kag sapatos sa kuha. Nag-exchange ta, nag-barter ta ug nakuha na to atong mga gusto. Pero kaning bartering system sa una, naani siya problema. Like for example, kinahanglan na kay nimo og bugas. So niduol ka sa kuha kay ganahan ka makig-barter. Pero ikaw nga tigbaligya kag sapatos, di na ako ganahan makig-barter sa imuha kay daghan na makig og sapatos. So ang mahitabo, wala kay ka-barter. Mangita na sigaglain ka barter nga ganahan nga makig-barter sa imuhang sapatos. So dugay pa kay na siya nga proseso kay mangita pa makaglain tao. But what if wala kay makita nga ka-barter? Di ba? Kit-kito na nimo imong sapatos. Actually mga goy, sa unang panahon, uso ang pagbarter sa mga pagkaon. Pero ni-work na ni siya sa kanang mga pagkaon nga dugay madaot. So imagine na lang ninyo mga goy nga walay refrigerator sa una. Asa man kuno na nila ipamutang ang mga pagkaon para dili madaot dayon. So example no, tag-iya na pug og humayan, ikaw mangingisda ka, ikaw ganahan ka makigbarter sa kuha. Pero akong humayan, ikaw usara sa usa ka tuig mag-harvest. Imagine na lang nga ang imong nakuha nga isda diha pa mabarter ug mag-harvest nako. Sigurado imong isda lata basta ng lata. Since mao man gyud nilang problema sa una, nakahuna-huna sila og pangitag laing butang nga pwede nila ma-trade nga dili dayon madaot. So diri na nila nahuna-hunaan ang money or ang kwarta nga dili dayon madaot or malata ug pwede siya ma-trade sa bisag unsa nga butang. So sa una, ang basis sa ilahang kwarta as long as gahi or durable or dili dayon madaot, mao na ang kwarta sa ilaha. I know karon makathink ka nga basin gold na siya or silver coins, diha na siguro nila nahuna-hunaan. Pero dili mga goy, sa una pa jud nga wala pa na uso ang gold ug ang silver, weird kay ilang mga kwarta. Nay usa ka lugar nga ilang kwarta baka or kabaw. Hinuon, reasonably raman pod kay ang baka or kabaw lig-on man giginastanan, magbuhi og nagpila ka tuig ug usa pod practical pod kay pwede nimo makaon. So mao na ginagamit nila pambayad kung unsa lang ganahan paliton. So another example is katong mga European nga pag-abot nila sa Amerika, ang ginagamit nila nga pang-trade is ilimnon like liquor. Hinuon kay ang liquor man pod nga dili pod na siya dali madaot ug usa pod magkadugay, magkalami, murag inununan, di ba? So literal nga pwede nila mainom ang ilang kwarta. Kay karong panahon na makadawat ng ganita sa atong sweldo, naglala dayon ta, di ba? So another example is sigarilyo or cigarette. Sa unang panahon sa mga presuhan, mo na ginagamit nilang bayad og kuan kung unsa lang ganahan sigarilyo. Bisag karon, di ba? Mga presuhan sa atoa, sigarilyo pa man gyapon siguro ang ginagamit nila. Kay wa bias like kwarta sulod. So diha nila nakuha ang concept ba sa una pa gina siyang panahon ng sigarilyo. Ang sa China, kay ilang ginagamit nga mga kwarta nga pambayad is puthaw or kay mga puthaw nga kutsilyo. Pero naa jud isa ka butang nga nagdugay nila gamit as kwarta. Like nagamit gyud nila mga pila ka tuig ba. Kay wa man sila nakita problema ani nga butang. Mao ning cowrie shell or sa tua pa sigay. No, di ba? Weird kay tanan. Nga ilang kwarta nga ginagamit sa una kay sigay ra di ay. Hinuon ang sigay durable man pod. Ug sa unang panahon nga wala pa yung mga modern nga mga equipment, lisod na kwaon ang sigay sa ilawom dagat. As days go by, nakaunahuna na gid sila gamit og gold and silver coins. Mao na ang gitawag nga pre-modern money. Nakaunahuna sila nga mas convenient day magdala og gold coins kaysa magdala og baka. And ang gold coins mas durable gid siya ug dili gid siya madaot, di ba? Pero sa China, dili gihapon convenient sa ilaha ang gold coins kay ang design sa ilang kwarta lingin nga nay buslot sa tunga. Gituyo na nila buslot sa tunga kay tungod kung mag-ihap na sila kwarta, ilang ipalusot dito ang PC. Hantod nana sila yung murag magtapok nga kwarta like naay tag 100,
nangitag 1,000, nangitag 10,000 or pila pa na ka 1,000. So actually okay na unta to, pero kay nilambo man nilang ekonomiya ug nagkadagko man ilang transaksyon, so maglisod na silang transport sa sinsiyo sa laing-laing lugar. So ang gibuhat silang gobyerno naghimo og papel nga nakabutang ngadto kung pila ka sinsiyo ang ilahang utang. Like for example, ni order sila dito, kay palit sila kutsilyo, palit sila espada, nilang isuwat dito sa papel, o na 10,000 ka sinsiyo, mora nilang ibayad ngadto. Pero inighatod sa kuan, inighatod sa item, inigabot sa order, dito na nila kwaon ang ilahang tinuod nga kwarta sa kapital. Like mura gyapon sa bangko. So ilaan to ipakita ang papel nga mao ni gihatag sa gobyerno, imo siyang i-claim dito, mura siyang cheeky ba. So tungod sa ka-convenient ani nga system, dugay ni nila gigamit mga pila jud ka tuig, pila ka centuries ni gamit nga sistema nga ibutang lang sa papel ang kwarta, hantod na abot sa laing-laing lugar outside China. So diri nagsugod ang concept sa paghimo og paper bill. Actually, gisamuray ra nila ako ang history sa kwarta. Kay grabe gid siya ka komplikado ug taas kayo iyang proseso. Daghan pa kay involved nga countries ug tao para lang nakahimo sila og paper bill. Pero sa akong pag-explain, ako lang siyang gi-short, ako lang siyang gipamubo kung asa nila nakuha ang concept sa paghimo og paper bill or kwarta. Kay mismo ako, nagtan-aw ko, nagbasa ko aning history sa kwarta, naglabad akong pero diri lang takutob para dili kay overload ang impormasyon. Hinaot nga nakasabot ra mo ug salamat sa pagtan-aw, and see you on the next episode of The Bugoy Explains.